DXDC Radyoman Report. Sa sunod bulan pa madawat sa pipila ka mga rice retailer ang Ayuda nga itunol gikan sa Department of Social Welfare and Development kun DSWD alang niadtong apektado sa gipatuman nga price ceiling tungod sa pagtaa sa presyo sa bugas. Sa pakighinabi sa DXDC RMN Davao kang John Rey Alimasag, rice retailer sa Panabo City, Davao del Norte. Iyang gisulti nga sa tunga-tunga pa o katapusan sa Oktubre 2023 ilang madawat ang Ayuda. Wala pa usab silay kahibalo kung pila ang katidad sa mga financial assistance. Matod sa rice retailer nga dako na og tabang ang maong Ayuda aron nga mabawi nila ang ilahang lugi tungod sa ilang gipatuman nga price ceiling subay sa executive order kun EO number 39 din 41 pesos per kilo alang sa regular milled rice o 45 pesos per kilo alang sa well milled rice ang gipatuman. Unta, may equate jud nila tong kuan, may equate mauta kung makatag sila sa ayuda, dako-dako jud unta ba kay napuput kaya mo lugi ato sir. Pon o kuan kaloyan ug makaabot ko jud. Samtang gianunsyo usab sa Office of the President nga karon nga semana September 25 to 29, 2023 ang schedule sa pag-distribute sa cash assistance sa mga sari-sari store owner nga apektado usab sa price cap. Di ng Department of Trade and Industry kun DTI ang mag-identifika kung kinsa ang kwalipikadong mga benepisyaryo. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko Radyoman Kirby Manzon, Tatak RMN. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.